Mayo kayo ang kauban ninyo mga igsuon. Liko sa tawdaro ko makanhi, mayo nga kauban ninyo aron makigambit nini nga hisgutanan. Doon natay semi-annual training sa basahon sa Deuteronomio. Aglaom ko nga inyo kining mapaminaw sab. Na-impress ko kayo ning panahon na sa pagpahimulos ning basahon sa Deuteronomio. Ang uluhanong hunahuna mao nga ang Dios magbuot siya sa iyang katawhan diha sa teokrasiya. Wala may teokrasiya dinhi sa yuta karon. Naay demokrasya, naay autokrasiya, apan walay teokrasiya. Adunay ubang relihiyon nga magporma sila og teokrasya apan wala ginasukad mahitabo. O gitinguha sa Dios. Sa Israel, ingon nga hulagway kanato, gitinguha sa Dios nga magbuot siya sa iyang katawhan, sa iyang kaugalingong gingharian. Ug nasayod ta unsay nahitabo. Human lalanga sa Dios ang tao, magkinabuhi gidon ta ang tao nga nailalom sa direktang pagbuot sa Dios. Mao na ang tinguha sa Dios. Ang paagi nga makakinabuhi ang tao sa direktang pagbuot sa Dios mao ang pagkaon niya sa Dios mismo nga kahoy sa kinabuhi. Maunta na paagi nga madumalahan ang tao sa sulod sa Dios. Mao kana ang tinguha sa Dios. Apan wala makahimo ang tao niana, nahulog ang tao gikan sa pagbuot sa Dios o sa ngadto-ngadto kita karon nailalom ta sa pagbuot sa tao. Og dili ko mamulong og bisan unsa nga iya sa politika. Apan moingon ko nagtuo ko mo uyon tang tanan. Ang pagbuot sa tao dili gyud di mo saler. Di ta mag Pilipinas batong hisgutan o Estados Unidos, dili gyud maghimpos kining pagbuot sa tao. Kay ang tao kay dili man gyud buhata aron mo buot pud sa tao. Karon mo nang nasayo ta nga ang sitwasyon sa politika kanunay gubot sa US karon. Gubot nga naman kay ang tao dili gyud makabuot og tao. Musulay ganig buot ang tao sa tao, gubot gyud. Nagisgot ta ni nga training, nagisgot ta og pangagamhanan sa Dios. O gipakita sa atong igsoon kanato nga ang pangagamhanan dili sama sa gingharian. Ang gingharian mao ni ginsakpang dapit sama sa nasod. Doon na tayo nasod dinhi, ginganlag ang Pilipinas. Mao ni ang gingharian. Apan sulod ning ginghariana, dunay pangagamhanan. Ang pangagamhanan ani siya ay dapit. Wa ko kabalog asa gani dinhi. Akong tagnaon murag naas Manila. Sa Estados Unidos, ang dapit sa pangagamhanan mao ang Washington DC. Ang
Washington DC dito sa East Coast sa United States. Sa baybayon dito sa Silangan. Napuyo ko dito sa West Coast. Pwedeng layo Mga 5 ka oras ang biyahe sa eroplano. Dito ko nagpuyo sa ginsakpang dapit sa Estados Unidos. Apan ang pangagamhanan sa Estados Unidos, layo kaayo gikan nako. Sama dinhi, gikan ninyo, gikan man sa Mindanao, uban ninyo. Nasa Pilipinas, apan layo mo sa Manila, busa layo mo sa pangagamhanan. Tingali wala mo ipagkamatikod, di mo maghuna-huna sa kamatuoran, nga dunay pangagamhanan. Niining nasura. Apan ingnon ko kamo kanus amo masayod. Masayod mo kung dunay pangagamhanan, sa diyang musupak na mo sa balaod. Na makakontak na ka sa pangagamhanan. Bisan pa kung sa kalayo, libuan ka milyas gikan sa pangagamhanan. Makontak nimo ang pangagamhanan kung imong supakon ang balaod. Mga igsuon, ako giganahan kaayo nga ang Ginoo gigiyahan ang atong mga igsuon nga maghatod nato nini nga hisgutanan human sa basahon sa Deuteronomio. Kay ang Deuteronomio hulagway man. Ang mga hulagway maayo kaayo apan kanunay gyung kulang sa realidad. Busa asa man nato makita ang realidad sa pagkinabuhi diha sa teokrasya. Asa man nato ni makita nato ni sa una o ikaduhang Pedro. Makita po din nato sa Diyos taong pagkinabuhi ni Ginoong Hesus, siya tao nga nagkinabuhi sa direktang pagbuot sa Dios sa tanang panahon. Pansama nimo ako parehas sa inyo. Kumutan-aw ta sa Dios taong pagkinabuhi sa Ginoo, mangulipas ta sa tong kaugalingon. Kapag kinabuhi siya na nang kinabuhi kita dili. Mahinungdanon, makahuluganon kaayo nga ang taong gigamit sa Ginoo sa pagpadayag ning kamatuorana dili si Pablo o dili si Juan, si Pedro. Pasalamaton kay ko nga si Pedro. Kaya ako murag yung si Pedro kaysa ni Pablo o ni Juan ba. Tingali kamo pod murag si Pedro. Yan ang katuna nato kini. Sa andam po ni Pedro nga makat-on ini. Doon na po ko isulti pa sa di pata moanhi sa talamdan. Usa sa mga hinungdan nga dili mo lampos ning tawhanong pangagamhanan kaysa sulod nato para sa gingon nako 3,000 milyas man ko nagpuyo layo kayo sa Washington DC. Wa man ko maghuna-una gani sa Washington DC. Kani objective man kanako o wa ni kalabutan nako. Apan unsa kaha kun ang magbubuot sa usa ka nasod imbis nga mag-administra siya gikan sa layo, unsa kaha kung kining magbubuota sa nasod makasulod nga na nimo sa tao, di gini magsilbi, di mahimo. Di ko gusto nga si Donald Trump o si bisan kinsa ba
nga magpuyo sa sulod nako gawas ni Ginoong Hesukristo. O tuhisgutan unsa kaha kung ang magbubuot gyud mismo makasulod nga na nimo. Karon doon na lahi nga matang sa pagbuot na sa imong sulod mismo nga modumala nimo mo kontrol sa imong mga paglihok mo kanay paagi nga matuman ang usa ka pangagamhanan sa tao di gina mahitabo. Apan ang Ginoo sa iyang Dios nung pangagamhanan mao kanay paagi sa pagbuhat niya. Nagsugod ta hisgot karon sa unibersohanong pangagamhanan sa Dios. Tingali sa atong hunahuna nga ang Dios tuwa dito sa ikatulong langit, dito sa trono, naglantaw sa universo. Dili man pod sayop ang paghunahuna niya na. Apan dili pod siya husto gyud. Wala siya dumala gikan dito sa layo. Ang paagi sa Dios sa pagdumala labi na gyud sa iyang kaugalingong katawhan, ang iyang paagi sa pagdumala mao ang pagsulod nga na sa tao. Ang hari ni sulod sa gingharian. Nagpuyo siya sa gingharian. Nagpuyo siya sa mga tao nga iyang gibutan. Mao kanay paagi niya sa iyang pagdumala. Kini nga paagi labihan gyud ka epektibo. Di gyud ka kaikyas. Makadagan ka sa tawhanong pangagamhanan apan dili ka palayo sa Dios nung pangagamhanan nga nasa imong espiritu. Bisan nasa kamo ato, nag-uban nimo ng pangagamhanan na. Kini ang paagi sa Dios. Nini nga talamdan karong buntaga ato ning hisgutan ni sa subjektibo nga paagi. Naghisgot naman ta sa pangagamahan sa Dios, sa unibersohanong pangagamahan sa Dios. Dunay objektibo nga aspito karon niinig yung gutlua. Ang Dios naglingkod sa trono. Nagdumala sa tibuok universo. Di nimo ni makita, dili ni makita. Apan kini tinuod gyud kaayo. Kita ba nimo o wala? Mutuo ka ba niini og dili? Dunay Dios nga nagbuot sa universo. Nagbuot ang kalangitan. Daghang mga tao sagarang mga tao nituo nga ang tao nagbuot sa yuta, dili na tinuod. Matag tawhanong pangagamhanan na ilalom sa Dios nung pangagamhanan o sa pagkatinuod gimbutan sa Dios nung pangagamhanan. Kini ang pagtulunan nga nasa Biblia. Mao kanang itahod ta sa tawhanong pangagamhanan. Kay tudlo naman sa Dios kinsay magbuot. O dili ni kasagaran sa tong kaugalingong hunahuna. Sa Biblia dunay mga panag-ingnan. Si naay paraon. Nagsulti nato ang Biblia sa klaro gyud nga ang Dios nagpabangon ni paraon. Kung ikaw o ako nagpuyo pa dito sa Ehipto, hindi kita mabutar ni paraon. Di kita to pilion ni si paraon.
Si Paraon labihan man ka terrible nga tao. Apan bantayan nato gipabangon siya ni sa Dios alang sa iyang pamatigayon. Og lahi pod nga sanglitanan sa Biblia sa Daniel 2 si Nabucodonosor. Wa gyud mabutar ni Nabucodonosor. Apan gipabangon siya sa Dios alang sa iyang tuyo, alang sa iyang pamatigayon. Ako lang ni gisulti. Ingon nga sa ayaw gyud pagkalambigit anang politika. Apil-apil anang politika. Wala ta maglantaw sa pananaw sa tao sa paggamhanan sa tao. Tagad na ta sa interes sa Dios. Sa tawhanong panggamhanan, magampo ta. Ginoo, ibutang ang tao diha sa opisina nga mao'y labing maayo alang sa iglesyahanong kinabuhi, alang sa ebanghelyo, alang sa pagpakailap sa kamatuoran, alang sa Israel. Kung magampo ta sa ingon niini, nagampo ka sigon sa intensyon sa Dios, o wala ka magampo alang sa yutanong panglantaw nga dili ko ani tawhana, iya ko ani tawhana. Kay kung buhaton nato kana, mura ra gyapon tag mga dili magtotoo ang atong pagkinabuhi. Dinita sa talamdan, dili lang nato sabton ang panggamhanan sa Dios, ingon nga naa sa gawas nato. Mo na objektibong aspeto. Apan doon na po'y labihan ka subjektibong aspeto, mao ang pagkinabuhi diha sa direktang pagbuot sa Dios. Sa paghimo sa Dios ni Adam ug ni Eva, dito sila sa tanaman sa Eden. Sa sinugdan, sa wala pa ang pagkahulog, inosente sila. Bisan gani ang konsensya nga gilalang sulod sa tao, wa pa man gyud mulihok. Wala sila pagka-matikod sa sala. Wala sila matngon sa ilang pagkahubo hangtod nga nahulog sila. Sa sinugdan gyud, unsa may ilang pagkinabuhi? Giunsa man sila pagdumala? Dumalahan sila direkta sa Dios. Og mo na gitinguha sa Dios, tinguha niya nga ang tao magkinabuhi diha sa direktang pagbuot niya apan tungod sa pagkahulog. Ang una nga lakang palayo gikan sa direktang pagbuot sa Dios, mao ang pagbuot sa konsensya sa tao. Human na hulog si Adam ug si Eva, nakamatngon sila sa sala, o niya nilihok po ang ilang konsensya, karon doon na sila kahigayunan o posibilidad nga makakinabuhi sa ilang pagbuot sa ilang konsensya. Apan nasayod ta, wala nila kinibuhata, o bisan sa atong kawalayong kasinatian. Wa po ta wa po ta kabuhat ni ini. Busa kining konsensya, dili gyud igo. Nga ma-establisar ang Dios nung pangagamhanan diha sa tao o sa kapulihay tungod niya na nahulog pa gyud ang tao. Nailalom na sa pagbuot sa tao, mo na nanay tawhanong pangagamhanan. Mo na atong gikinabuhian karon. Apan tanaw na to ang atong kahimtang. Mga ison kung magkinabuhi ta sa atong nasagol nga espiritu, kung magkinabuhi ta uyon sa espiritu,
Hindi na ta kinahanglan pagbutan pas tao. Mahulog na nga sa pagbuot sa tao, nagpasabot na gawa na ka magkinabuhi sigon sa pagbuot sa Dios sa imong espiritu, pananglit. Nagmaniho ka og sakyanan. Doon na may speed limit. Kung mo lapas ka sa limit, may lalom na kas pagbuot sa tao. Matikitan na yung kasunahan. Sa pagkatinuod, mga igsuon, nagpakita ka na nga wala ta magkinabuhi sa Dios nung pagbuot. Kung nagkinabuhi pa unta ta sa Dios nung pagbuot sa atong espiritu, dili gyud ta mahulog atong pagbuot sa tao. Busa. Mao kini hunahuna nini nga talamdan nga buot na kong isilsil ninyo apan sa di pa ta mosulod ni ini og tinguha sa Dios ug nato nga ikaw ug ako magkinabuhi diha sa direktang pagbuot sa Dios. Naghang mga taong malipay na kaayo kung makakinabuhi na sila sa ilalom sa pagbuot sa tao, walay samok. Apan mo na'y kinaubsan nga matang sa pagkinabuhi. Ang tawhanong pangagamhanan, igora nimo pugong nimo sa pagbuhat og mga ngilngig nga mga butang. Bisan gani daghang mga magtotoo malipay na kung makakinabuhi sila lalom sa pagbuot sa ilang konsensya. Mo daghan ganing nag-isip nga kadaugan ka na kung makakinabuhi ka ilalom sa pagbuot sa imong konsensya. Maayo na kay na nga kasinatian. Apaning mensahiya mga igsuon kinahanglan makita nato. Doon na pa'y mas habog pa nga pagkinabuhi. Doon na pa'y mas habog nga pagkinabuhi. Habog pa kaysa pagkinabuhi ilalom sa konsensya. Kaya ang konsensya, igo ramang bulihok, nga may kalabutan sa husto o sayop. Musulti ni konsensya nimo nga sayop ka. Musulti ni nimo nga nakasala ka. Musulti ni nimo kung nakasupak ka sa Dios nung mga prinsipyo. Tugotoy ko sa pagsulti nga bisan ang mga dili magtotoo na ay konsensya, bisan ang mga dili magtotoo makakinabuhi man diha sa teorya sigon sa nini nga sukdanan sa ilang konsensya apan dunay matang laing matang sa pagkinabuhi nga labihan kini ka labaw sa husto og sayop. Kung mamulong ko ninyo og bakak, kung mamaka ko ninyo, ang akong konsensya mo tuton ako. Apan, kung mamulong ko o kanang kamatuoran ninyo, apan ako ning gisulti sa ako rang kaugalingon, ang Dios nung pangagamhanan nako mo tutupod nako. Ini bang nakita ang kalainan mga igsoon? Doon ay lahi gyud kayo nga sukdanan nga mabuhi sa ato ang konsensya o magkinabuhi sa direktang pagbuot sa Dios. Karon dinita sa talamdan, dili kayo ni taas, kasulod kita ni ini. Karon doon na tayo maayong pagsabot sa hari, sa magbubuot, sa Dios nung gingharian. Nakasulod nga ni kanato, ingon nga kinabuhi, o ang paagi sa pagdumala niya nato,
dili sa gawas nato, naghimog mga batakang balaod, o mga kasuguan, o mga proklamasyon. Dili. Ang yang paagi sa pagdumala nato, mao ang pagpuyo sa sulod nato, o gitagahan ta niya pagbati sa kinabuhi, nagikan sa Dios nung kinabuhi sa sulod nato. Kana ang iyang pagdumala nato. O kana ang kinalabuan, kinahabugan nga sukdanan sa moralidad. Kana ang kinahabugan nga sukdanan sa pagkinabuhi dinhi sa universo. Mao na ang realidad sa gingharian sa Dios. Kung magkinabuhi ta sa realidad sa gingharian, padangat ka na sa gingharian sa Dios dinhi sa yuta. Agunya, ang pulong sa bugna 12, matuman na unya, ang gingharian, mga gingharian sa kalibutan, nahimo ng gingharian sa atong Ginoo o sa iyang Kristo. Giyon sa kini pagkahitabo, nahitabo kini sa ikaw ug ako nga kinabuhi diha sa realidad sa gingharian, diha sa iglesihanong kinabuhi karon. Roma numeral 1 nagingon, aron makasulod sa gingharian sa Dios, kitang mga gipanganak sa Dios, ipahiuli gyud ta sa direktang pagbuot sa Dios, pinaagi sa direktang pagbati sa atong espiritu. Sayot ta nga sulod sa tawhanong espiritu, dunay tulo ka bahin, tulo ka kagamitan sulod sa tawhanong espiritu nga gilalang sa Dios. Ang nangunang bahin sa tawhanong espiritu mao nga atong konsensya. Mao kini ang nangunang bahin tungod kay hulog man ta. Mga hulog man ta nga mga tao. Busa ang konsensya nahimong mao'y nangunang bahin. Apan ang konsensya dili mao'y tumong. Human sa konsensya, doon na tayo pakigambitay. O ang tuyo sa konsensya, sulod sa espiritu sa tao, mao ang pag-amping o pagpresirba ka nato diha sa pakigambitay sa kinabuhi. Mao na'y tuyo sa konsensya. Ang tuyo sa konsensya, dili man aron sa paghukom nato. Ang tuyo niini, mao ang pagpahiuli sa pakigambitay. Busa, doon na tayo konsensya, mao kinang aron mo maintinar ni o mo pahiuli o mo preserba sa pakigambitay. Sa pakigambitay sa kinabuhi. Mao hinungdan nga dunay espiritu ang tao. No na ang Juan 4:24, ang Dios espiritu. Katong musimba niya diya sa espiritu ang Dios, ang kinaiya sa pagkamao sa Dios, espiritu. Dili siya makontak sa physical. Makontak mo nako physical, kalamano ko sa ini magkamot. Dili ko kakontak sa Dios sa physical. Kay ang kinaiya sa iyang pagkamao, espiritu man. Apan ang Dios, kitagaan ko niya og espiritu. O gitagaan sab kaniya og espiritu. Og ang kahimuan sa imong espiritu mao ang makigambitay sa Dios. Sa mga gitagaan kag dalunggan, ang kahimuan aning dalunggan mao ang pagpaminaw. Di na kinahanglan kung musulay paminaw, naman ko'y dalunggan, makadungog ko ninyo.
ang kahimuan sa atong espiritu mao ang pagkontak sa Dios. Mudawat sa Dios. Kasudlan og Dios. Makigambitay sa Dios. Ang espiritu nasayod na sa pagbuhat ning tanang butanga. Gihimo kini sa ingon gyud niini. O mo tuyo gani sa atong espiritu. Apan doon na sa ilaing kagamitan sulod sa tawhanong espiritu nga ginganlan natog intuition, direktang pagbati. Makita nato ni klaro kaayo sa upat ka ebanghelyo sa pagkinabuhi ni Ginoong Hesus. Nagkinabuhi siya sa kinabuhi. Ang Ginoo. Pasulti ako sa ingon nini mga igsoon. Sa nangagi ako nagsulti, kanunay yung nagkinabuhi Ginoo nga nakigambitay sa Amahan. Tinuod na. Ang Ginoo kanunay nagkinabuhi sa iya diyang intuition, direktang pagbati sa iyang espiritu. Nagkinabuhi siya ilalom sa direktang pagbuot sa Dios kanunay. Wa siya magkinabuhi sa lalom sa konsensya. Kay wala man pud siya ginasupak sa iyang konsensya. Bisag kausa na lang, wag siya kasupak sa iyang konsensya. Kining tulo ka bahin o tulo ka gamitan sa tawhanong espiritu, dili nimo ni sila mabulag. Mura ni ka ng kab sa ligid, makaapiktar ni sa usag-usa. Di gid nimo ni sila mabulag. Kung may problema sa konsensya, doon ay problema sa pagigambitay. Kung doon ay problema sa pagigambitay, doon ay problema po sa direktang pagbati. Busa, ato ning isipon sa ingon niini, ang Dios nung mekanik sa tao nga kining tulo ka bahin nagbuhat og makaapektar sa usag-usa. Busa si Ginoong Hesus yang Dios taong pagkinabuhi, wa gid siya nisupak sa iyang konsensya bisag kausa na lang. Ug unya nga kinabuhi siya sa kinabuhi nga padayon gyud nakigambitay sa Dios Amahan. Kanunay yung nakigambitay sa Dios. Sa akong hisgutan ng Juan 6:57, kay mao mo kanay sikreto sa Dios taong pagkinabuhi ni Ginoong Hesus. Ngayon kini nga mayon nga gipadala ko sa buhing Amahan. Og nabuhi ko tungod sa Amahan. Busa ang mukaon nako mabuhi sa tungod nako. O ang unod sa Juan 6, sa masayran niyo mga igsuon, mauman ang pagkaon ni Kristo. Ingon nga pulong sa Dios. Sa pagkontak kaniya, ingon nga espiritu. Napahimuslan ako sa Deuteronomio gyud nga si Kristo mao ang pulong nga nigula sa baba sa Dios. Ang tao dili mabuhi sa tinapay lang, kundi sa matag pulong nga nigula gikan sa baba sa Dios. Kini nga mga pulong mao si Kristo. Ang kasuguan sa Deuteronomio mao tay ikaduhang kasuguan o pag saysay subli sa kasuguan. Ang kasuguan hulagway. Ang realidad niya na nga kasuguan mao si Kristo.
Siya ang kasuguan, siya ang tulumanon, siya ang kabalauran, siya ang pulong nga nigula gikan sa baba sa Dios. Sa buhi siya pinagi ni mga pulunga karon ang imong pagkinabuhi. Diha sa kinabuhi na ka, diha sa teokrasya, magkinabuhi na ka ilalom sa pagbuot sa Dios. Muna'y paagi sa pagkinabuhi niya. Muna'y paagi sa pagkinabuhi niya sa tawhanong kinabuhi. Nabuhi siya diha sa iyang intuition. Doon ay bersikulo, tingala wala sa talamdan, apang isgutan ako kining usa ka bersikulo, Marcos 2:8. Yun kini nga si Jesus nasayod sa iyang espiritu. Daghang higayon diya sa ebanghelyo, makita nimo ang bersikulo nga ingon niini. Ang mga tao nagistoryahanay unya ang Ginoo sayod siya sa ilang kasing-kasing o sa ilang hunahuna. Ang tanan na makadungog sa gisulti. Apan nasayod siya unsay naa silang kasing-kasing o hunahuna, giunsa man niya pagbuhat. Pinaagi sa iyang intuition. Kining direktang intuition mao ni ang direktang pagbati gikan sa Dios mismo. Dili ni pagtulunan nga moagi sa atong hunahuna, kundi direkta kini nga pagbati sa atong espiritu. Tingali doon na tayo ingon yana nga kasinatian, di ba? Ang konsensya lahi man. Kaning pulo nga conscience nagpasabot ni nga uban sa kahibalo. Sa ato pa, kung walay kahibalo sa atong hunahuna, kalabot sa husto o sayo maayog daotan sala o uban pang mga butang, dili gyud kalihok og ayo ang konsensya. Apan ang kining intuition lahi. Doon na kini direktang pagbati gikan sa Dios. Sayod ko nga kabalota unsa kini. Dili kini sigon sa rason. Usahay gani murag dili ni makatarunganon sa atong tawhanong rason, atong logic. Tungod kay lahi mo guni nga ginsakpan. Lahi kini nga ginsakpan. O kana ang ginsakpan nga gikinabuhian sa Ginoo sa tanang panahon. Sa ilo ako ang Marcos 2:8 na amon sa talamdan. Paminawa sa iyang giingon. Maayo kini kayo. Og diha niingon si Jesus nila nga bugos yung nasayod sa iyang espiritu nga nagtulotimbang sila ni ana sa ilang kaugalingon. Nganong nagtulotimbang man mo ning mga butanga sa inyong kasing-kasing. Kung napa ko dito, kinsa maning tawhana? Nasayod man siya sa akong gihuna-huna, sa akong kasing-kasing. Kung mobiya ko sa Pilipinas, madto ko sa Guam o sa Saipan. O katapos ang higayon nga dito ko sa Saipan, nagsangyaw ko sa Ebanghelyo sa usa ka babae. O usa sa mga sister dito nag-translate para nako. Sa akong pagsangyaw sa Ebanghelyo, niingon ning bayhana nga hunong o undang sa. Niyon siya. Imo bang gibasa akong hunahuna? Niyon ko, wala man.
Di man ko kabalo mo basag mga huna-huna sa usa ka tawo. Apan niya siya, ang imong gisulti, mo ora bagi akong gihuna-huna. O giingnan nako siya, ang Ginoo kana, nasayod siya sa imong kasing-kasing. Nasayod, nakailag yun siya kinsa ka. Pinaagi niya ng kasinatian, gidawat niya ang Ginoo tungod kay nakasurprisa ba niya. Ako, masayod nga mao dito. And result, ni iko ra kong ni istorya, ni sulti. Nga kanon na yung buhaton nako. Apan mo kini ang intuition sa atong espiritu. Sa dispensasyon kung panahon sa pagka-inosente, makita nato ang prinsipyo sa pagbuot sa Dios. Ang panahon sa pagka-inosente, panahon man nga nakinabuhi si Adam ug si Eva sa wala pa mahulog ang tao. Inosente pa sila. O nagkinabuhi sila sa direktang pagbuot sa Dios. Tungod sa pagkahulog, magkinabuhi na sila karon sa ilang konsensya. Niyon dinhi nga sa dispensation sa konsensya, ang prinsipyo sa kaugalingong pagbuot. Una, dunay pagbuot sa Dios. Dayon dunay pagbuot sa kaugalingon. Dayon dunay dugang pa nga pagkahulog o sa dispensasyon sa pangagamahanan sa tao na pagbuot sa tao. Una, dunay pagbuot sa Dios, kaugalingong pagbuot o pagbuot sa tao. O botang ipahili sa Ginoo mga igsoon. Dili magkinabuhi. Dili ang kaning pagkinabuhi ilalom sa pagbuot sa tao ubos kaayo. Bisan kaning pagkinabuhi sa kaugaling pagbuot mas maayo apan buot ang Dios nga ipahiuli ta sa pagbuot gyud mismo sa Dios. Sa wala pa ang pagkahulog, direktang gibutan sa Dios ang tao. Nagkinabuhi siya atubangan sa Dios o nanubag sa Dios. Kanang kinabuhi ni Adam ug ni Eva o kabalaod sa to kadugay sa panahon nga sila gilalang hangtod sa pagkahulog o to kabalaod sa to kadugay apan aside ko niini buhi sila nga nakigambitay si Hiuba mubisita nila dito adto nila sa tanaman makigambitay nila. Kay naman sila ingon yan nga pagkigambitay, nilalom sila sa direktang pagbuot sa Dios diya sa ilahang intuition. Apanawadan sila ni ana. Sukad sa pagpapahawa kang Adam sa tanaman sa Eden, hangtod sa pagbiya ni Noe sa arka, gipahimutang sa Dios ang konsensya sulod sa tao aron mo representar niya sa pagbuot sa tao. Sayod ang Dios nga mahulog ang tao sa paglalang niya sa tao o sa kagamitan sulod sa espiritu sa tao mao ang konsensya o kanang konsensya sa pagkatinuod nagrepresentar sa Dios mismo. Pagbuot sa Dios. Mga igsoon, bisan unsay ation sa tong konsensya, unsay gisulti sa tong konsensya mo na gisulti pod sa Dios. Tabangan nato mga young people nga makasabot niini. Ang imong konsensya naa diha aron sa pagrepresentar sa Dios. O aron mamulong unsay ipamulong sa Dios. Mamulong ani ang konsensya ato gikining isipon nga pagpamulong sa Dios. Kay naaman kana diha aron sa pagpabalik kanato diha sa direktang pagbuot sa Dios.
Human sa lunop, kay wala man magpasakop ang tao sa pagbuot sa Dios o sa kaugalingong pagbuot ba, gihatagan sa Dios ang tao o pagbulutan nga mo representar niya nga magbuot sa tao. Kini ang hinungdan nga mutahod ta sa tawhanong pangagamhanan. Wala na to isipang tawhanong pangagamhanan nga labing maayo. Apa nato kining gitahod tungod kay gi-establisar man ang tawhanong pangagamhanan tungod sa pagkahulog sa tao. Dinhi sa Roma 13 Pasakop puntang tagsa-tagsa ka tawo sa mga pagbulutan ibabaw niya kay walay pagbulutan nga dili gikan sa Dios o kadtong nagbuot na pinahaluna sa Dios. Wala kini moingon nga tanang maayong mga magbubuot gitudlo sa Dios. Kung dili silang tanan pinahaluna sa Dios. Lakip na atong wala na to isipa nga maayo. Di ba sa di kita kaingon? Tungod kay kining tawhanong magbubuot, dili man maayong tao, dili ko magpasakop sa iyang pagbulutan. Pero kinahanglan nga magpasakop. Kaysa pagpasakop nako, nya na nga magbubuot, gipapasakop nako ang kaugalingon ngadto sa Dios o sa ako sab nga konsensya. B. Sa tinanawan sa pangagamhanan, ang pagkahulog sa tao, pagkahulog man gikan sa pagbuot sa Dios ngadto sa kaugalingong pagbuot. Gikan sa pagbuot sa tao ang tao, pagkahulog nilihok ng konsensya niya ang tao karon na ilalom na sa kaugalingong pagbuot ug unya tungod sa dili kahimo ang tao sa pagsunod sa konsensya na ilalom siya sa pagbuot sa tao. Kay nius-us naman ang tao gikan sa pagbuot sa Dios ngadto sa pagbuot sa tao. Sa pagluwas sa Dios kaniya, ipahiuli gyud niya siya gikan sa tawhanong pagbuot ngadto sa Dios nung pagbuot aron mabuhi na sab siya sa kayano at tubangan sa Dios o direktang magpasakop sa iyang pagbulutan. Kita gipahiuli mga igsuon. Ang kinabuhi sa gingharian idangat kanato aron magbuot kanato o magpahiuli ka nato. Kita mo balik ta. Ngadto sa direktang pagbuot sa Dios. Sa pagkahulog sa tao, nawala siya gikan sa direktang pagbuot, then pagbuot sa kaugalingon ngadto sa pagbuot sa tao. Karon baliktad na sab, gikan sa pagbuot sa tao ngadto sa pagbuot sa atong konsensya o sa kapulihay, balik ngadto sa direktang pagbuot sa Dios diha sa intuition sa atong espiritu. Diha sa plano sa Dios sa pagpahiuli, musubay gyud balik ang tao sa mga lakang niya gikan sa pagbuot sa tao ngadto sa pagbuot sa Dios agi sa kaugalingong pagbuot. Balik ta. Sa tuluan nato ang bag-ong magtotoo nga mo batok sa ilang konsensya. Apan ang pagbatok sa konsensya elementarya ra na nga hugna sa pagtubo sa kinabuhi, dili ba? Kung tanaw nimo ang basahon ang kasinatian sa kinabuhi, tanaw nimo ang upat ka hugna didto sa kasinatian sa kinabuhi. Ang pagbatok sa konsensya labas labing sayo nga kasinatian kay elementary pa mo gud ni nga hugna
apan gikinahanglan ni siya, gikinahanglan ni nga kasinatian. Sa dili pa ka mapahiuli ngadto sa direktang pagbuot sa Dios, kinahanglan mapahiuli una ka ngadto sa kaugaling pagbuot sa konsensya. Dili na to ni ipakagamay, ato ni gitudlo. Tabangan to ang mga tao. Kini ang paagi sa pagpahiuli. Una, ayaw gyud supakan ng pagbuot sa tao. Unsa kana? Unang hugna na sa kasinatian sa kinabuhi. Sa pagkahimo na ko magtotoo ni Kristo, kolehiyo ko adto. O sa pagka magtotoo gyud nako na hibalo ko sa pipila ka butang sa ako nangagi nga akong gisupak ang pagbuot sa tao. O gitandog ko sa Ginoo. Kurhi ito. Sama ni Sakeo. Sa dihang na magtotoo si Sakeo, unsa may unang butang gihimo niya? Solba tong problema sa lalom sa pagbuot sa tao. Nanguha man kag kwarta, iuli to. Nikas man. Karon nga gatiman na nimo ning pagbuot sa tao, batuki na pud imong konsensya. Mas pino ni. Masulod no ni. O gonya, makat-o na gani ka nga mubatok sa imong konsensya, abanti pa nga magkakinabuhi sa pagkikambitay sa kinabuhi diya sa imong espiritu o makadawat og direktang pagbati gikan sa Dios diya sa imong intuition aron makakinabuhi sa direktang pagbuot sa Dios. Ang katapusang tumong sa pagbatok sa konsensya dili pagpahiuli lang kanato sa kaugalingong pagbuot, kundili pagpabalik kanato sa pagbuot sa Dios o pagpahiuli kanato sa Dios mismo. Tungod niya na mabuhi diha sa presensya sa Dios. Dako kayo kalainan ang kaugalingong pagbuot o ang pagbuot sa Dios. Ngayon ko pag-usab sa prinsipyo, bisan ang mga dili magtotoo, makakinabuhi man sa pagbuot sa kaugalingon, apan dili sa pagbuot sa Dios. Nagpasabot ang kaugalingong pagbuot nga nagkinabuhi ta sa mga pagbati sa atong konsensya, nanubag sa atong konsensya. O si Pablo makapanghimatod sa Buhat 24 nga iyang gibansay nga dunay maayong konsensya. O mga igsoon, asa ta sa atong pagtubo o pagkaugmad sa Dios nung kinabuhi. Bisan pag ikaw si Apostol Pablo, kinahanglang bansayon nimo imong kaugalingon nga dunay maayong konsensya sa tubangan sa Dios o sa tubangan sa tao. Usahay makalimbong ta sa atong kaugalingon. O kinabuhi ko sa akong espiritu, kinabuhi ko pinagis kinabuhi. Dili kita mo graduar sa pagbatok sa atong konsensya. Ang upat ka mga hugna sa pagtubo sa kinabuhi, diha sa kasinatian sa kinabuhi, sa usa ka bahin, nagakauswag kini, apan sa laing bahin, dili. Sa ato pa, dili tungod kay gibatukan natong konsensya sa usa ka higayon. Dili but pasabot nga dili na nato pabatukan ang atong konsensya. Kanang unod tanang kaugalingon, kini ang mga butang subli-subli kadaghan gyud nga higayon. O ato gyud kining batukan. Dos, nagpasabot ang pagbuot sa Dios nga nagkinabuhi ta sa direktang pagbati sa atong espiritu
nanubag sa direktang pagbati sa ato pa nanubag sa Dios. Mayon nga atong konsensya nagrepresentar sa Dios sa sulod nato. Labi na gyud ang intuition kining direktang pagbati. Kana nga pagbati, kana nga pagkamatngon, kana nga pagsabot nga gikan sa atong intuition, mao kana ang Dios. Kana ang Dios. Mga igsoon, katon gyud ta nga magkinabuhi niini. Binaagi niini. Nagkaton po ko sama ninyo. Sa sinugdan, wag kita masayod aning intuition, wag kita masayod aning konsensya. Apan na kamatngon ta sa konsensya, niya ato kining gibatukan. Pinagi sa pagbatok sa konsensya, katon ta nga makigambitay sa Ginoo, o niya nga pakigambitay atong giugmad ang usa ka pagbati kining intuition nga naa sa atong espiritu. Sa sinugdan, di pa kinay klaro kaayo. Ako ni gisulti sa kaugalingon. Ug ko kabalo diha ninyo. Apan labitang mabuhi diha sa pagigambitay, labitang bansay nga mailalob sa direktang pagbuot sa Dios. Ug labi pong magkahait kini nga pagbati. Sama sa gingon nako sa Dios taong pagkinabuhi ni Ginoong Hesus. Wow. Kato ang labing maayong sanglitanan nga pagkinabuhi sa ilalom sa direktang pagbuot sa Dios. Pirmi siyang nasayod sa hunahuna unsay pagbati sa paggiya sa Dios Amahan. Nasayod siya kanunay. Mao kanay buot ipahiuli ta sa Ginoo. Sulod sa atong espiritu, naay kagamitan nga direktang mubati, makaamgo, makaila, o makasabot sa mga butang. Kini ang direktang pagbati sa atong espiritu. Atong yung diskubrihon. Atong diskubrihon ning nasa atong espiritu mga igsoon. Doon ay kahibulungan diha. Batanon ko, nakadungog ko sa Ebanghelyo dito sa University Campus. Gisangyawan ko sa brother sa Ebanghelyo, giingnan ko niya nga ang tao doon ay tawhanong espiritu. Nagdako ko nga Katoliko sama sa daghan ninyo, ang Katoliko wa man ta tudloy aning ng tao na itulo ka bahin, ningon lang kini nga ang tao doon ay kalag og lawas. Sa pagsangyaw sa brother sa Ebanghelyo nako, na surprise ako, nakurat ko, taimsa. Nga doon na day bahin sa akong pagkatao, nga wa ko kabalo nga naa day diha. O sa naa. 18 akong edad. Tanon pa ko ato. Marag nasuko ko. Nganong wa man ko ing naanis Katoliko. Nganduna day ko espiritu. O gitabangan ko sa brother nga mo gamit sa ko espiritu aron mo dawat sa Ginoo. Atong espiritu mga igsoon, kinsak pa ni nga dapit. Pasulti ako sa ingon ini. Tingali sa doktrina din ni husto, apan sa kasinatian husto ni. Ang atong espiritu mao ni gingharian. Mao ni ginsakpang dapit. Nga kinahanglan kinabuhian nato. Kini ang Dios non og mistiko nga ginsakpang dapit. Dunay daghan day kayo aning nasa atong espiritu nga wa pa gani nato matandog sukad. Lakip na kining intuition.
Kinahanglan mapahiuli ta sa atong espiritu. Mapahiuli niya ni nga ginsakpang dapit aron mabuhi dito ilalom sa pagbuot, direktang pagbuot sa Dios. Ug madiskubrihan nato, ang kapasidad, mga igsuon, ang capacity ani sa atong espiritu. Sa batanon pa ko, nagantos ko sa asma. Kay namo giasma man ko, di ko ka dagan og layo. Sa pagka-edad-edaran ako, nawa tong asma. O makadagan ako ron og layo-layo. Sa sinugdan o sa Camilla. Doon nakadagan ako 5 kamilyas. Unya napulo kamilyas. Karon ayon na lang. Hindi na gani ko kadagan og usa ka milya. Apan sa kapulihan nakaton nahibal-an ako nga duna di koy kapasidad nga modagan og 20 kamilyas. Sama ni sa atong espiritu. Dari dako kayo nga kahimuan sa atong espiritu. Wa pa nato ni maabot. Wa pa nato ni maabot. Ang imong espiritu makaabot ng 20 kamilyas, may problema. Sa pila kalakang gi hangol agi sana gi hangos na. Apan atong espiritu na ay kapasidad nga makigambitay sa Ginoo sa tanang panahon. Sa tanang panahon. Tanang panahon. Ang atong espiritu na ay kapasidad nga moampo walay undang. Nani kapasidad. Nganong gisugo man ka sa Ginoo nga ampo nga walay undang kung ang imong espiritu dili makahimo ni ana. Makahimo na. Makahimo na imong espiritu. Ato lang kining diskubrihon. Ato sang diskubrihon. Kini nga ginsakpan. Sa intuisyon nga naa sa atong espiritu. Nga mao ni ang direktang pagbuot sa Dios kanato. Ang direktang pagbati, mao ang direktang pagbati sa Dios o direktang pagkaila sa Dios. Ang direktang pagbati sa atong espiritu, mao ang pagbati sa Dios o mudawat lang kini sa iya sa Dios, sa iya sa espiritu o sa iya sa kinabuhi. Nagkinabuhi nga nita sa atong direktang pagbati o gikontrol ni ini na kinabuhi ta sa presensya sa Dios o direktang gibutan niya. Kay pareha sa kanyang mabutanga, pagkinabuhi diya sa atong intuition, mao ang pagkinabuhi ilalom sa direktang pagbuot sa Dios. Roman 2, nagpasakop ganita sa pagbuot sa Dios, nagkinabuhi ta sa direktang pagbati sa atong espiritu sigon sa pagbati sa kinabuhi. Dinhi, di na tayo kalisdanan. Ang atong espiritu, doon na say dako kayo nga kapasidad. Apan, ang atong abilidad sa pagsabot sa gisulti sa atong espiritu, kinahanglang kat-unan nato. Og dili ingon niya na kadali kay ang paagi nga ambit ni kanato pinagi man sa pagbati sa kinabuhi. Usahay, moingon ko sa Ginoo.
Musulti di ka nako Ginoo kanang direkta gyud. Plain words. Ingna ko diritso. Ingna ko. Umulong ikan sa langit. O unsa ba diha? Apan dili man na mo'y buhaton sa Ginoo, di ba? Ang paagi gani sa pagsulti na sa sulod, dili man sa mga pulong, sama sa akong pagpamulong ninyo, makaistorya ko ninyo sa direkta nga paagi, makapamulong ko ninyo. Apan ang Ginoo sa sulod nato, ang iyang gibuhat, mao nga ang Dios nung kinabuhi, naghatag ka nato og pagbati. O ato ning sabton kini nga pagbati aron masayod ta unsa gigipasabot diini. O kadaghan mas sipya ta, masayop ta. Busa kinahanglan gyud nga kat-onan. Kat-on kita nga magkinabuhi ilalom sa direktang pagbuot sa Dios. Ang tawhanong kinabuhi doon namin ang pagbati. Doon tayo 5 ka mga pagbati, 5 senses. Kung makahikap ka og init, butang nimo imong kamot sa stove, init. Ano kay pagbati? Init. Ang tawhanong kinabuhi doon nagi pagbati. Ang Dios nung kinabuhi sa doon na sa pagbati. Ang Dios nung kinabuhi mao kinahabugang kinabuhi nga dunay labing dato, labing kusgan o labing hait nga pagbati. Kini ang pagbati sa kinabuhi. Makapaila nato ang pagbati sa kinabuhi kung nagkinabuhi bata sa natural nga kinabuhi o sa Dios nung kinabuhi. Kung nagkinabuhi bata sa unod o sa espiritu ba. Dinhi ang atong kalisdanan mga igsoon. Kay wala man ta masayod sa pagbati sa kinabuhi, kay wala man ta magkinabuhi sa direktang pagbuot sa Dios. Usahay masipyatan natog sabot. Sa pagkatinuod natas unod, apan naghuna-una ta natas espiritu. Sa pagkatinuod natas natural nga kinabuhi, apan naghuna-una ta nga wala. O magkatigulang ta, sipyat na hinoon. Mo ni delikado. Mo ni delikado dinhi. Ang tuyo sa pagbati sa kinabuhi, lahi sa konsensya. Ang tuyo sa konsensya, pagsulti nimo sa husto o sayop. Ang tuyo sa pagbati sa kinabuhi, pagsulti nimo, musta man ang imong pagkinabuhi? Naka sa unod o naka sa espiritu? Naba ka sa natural kinabuhi o nasa Dios nung kinabuhi? Mao kanay mo isulti sa pagbati sa kinabuhi nimo. Mo giya, mo dumala, mo kontrol o mo mandar nato ang pagbati sa kinabuhi. Nakinabuhi ta diya sa realidad sa gingharian sa Dios pinagi sa pagbati sa kinabuhi. Nga dunay positibong mga pagbati. Kini ang pagsabot sa pagbati sa kinabuhi. Dunay feeling, dunay pagbati. O kung sa man kini mga pagbatiya. Kalinaw, pahulay, kusog, katagbawan, kagawasan, pagkabuhi, pagpatubig, kasanag, o paghupay. Kung naning mga pagbati sa sulod, nasayod ta nga okay. Nagkinabuhi ko, ilalom sa pagbuot sa Dios. Mo ni atong giya. Doon ay realidad ang pagkaman sa Dios diya sa gingharian sa Dios. Nasayod ang kinabuhi.
Dunay realidad ang pagkamanan sa Dios diya sa gingharian sa Dios o kining realidad ra mao ang pagkinabuhi sa Dios nung kinabuhi diya sa direktang pagbuot sa Dios. Ang Mateo 5 hangtod sa 7 usa ni ka paghulagway. Ayaw basa ang Mateo 5 ngadto 7 ingon nga sugo nga kinahanglang imong tumanon. Ang Mateo 5 ngadto 7 hulagway kini, paghulagway kini sa kinabuhi nga nailalom sa direktang pagbuot sa Dios. Nari kini dito unsay musulti nato unsay porma niini. Masayod ta nga kinabuhi ba ta ilawom sa pagbuot sa Dios o wala? Kay kung magkinabuhi ko, ilalom sa direktang pagbuot sa Dios, ang kinabuhi, sama gyud ang nasulat sa Mateo 5 ngadto 7. Mao kanay tuyo niya na mga kapitulo aron sa paghulagway sa pagkinabuhi diya sa gingharian, sa pagkinabuhi nga nailalom sa direktang pagbuot sa Dios. Dinhi ra ko kutob, magampo ta sa kagutlo o niya musulti ang mga igsoon sa ibuhaton nato.